Gisiradaan sa Department of Migrant Workers kung DMW ang usa ka Japanese Learning Center sa Mandaue City ug usa ka consultancy service sa Cebu City human masuta nga nalambigit kini sa illegal recruitment. Ini ang report ni Alan Domingo. Gipangunian ni DMW Secretary Hans Leo Kakdag uban ang Yama Yusik ug Asik ang pagpasira sa usa ka Japanese Language Training Center nga nag-okupar sa usa ka lawak sa building nga nimutang sa AS Fortuna, Mandaue City. Naabtan nila sa sulod ang 7 ka mga taong nagtungha sa naasoing learning center kinsa gihinabi ni Secretary Kakdag. Gisusi usab sa mga opisyal sa DMW ang mga dokumento sa naasoing learning center ug taod-taod miabot ang babaeng nagpaila nga nagdumala nini kinsa iyang gihinabi. Matod ni Secretary Kakdak na nalambigit sa illegal recruitment ang Japanese Learning Center diin mipasalig matod pa sa mga tao nga siguradong makatrabaho sa abroad basta makatapos sa ilang mandatory training program ay ma-refer sa ilang partner agency. Nagkantidad sa 50,000 ngadto sa 100,000 pesos ang giingong processing fee nga gipangayo nila sa mga kliyente. You are all victims. You're all innocent as far as we are concerned. So do not worry. However, we need to stop this illegal practice of the training center. Matod sa mga nagtungha sa Language Learning Center nga buot lang nilang makakat-on og pinulungang ni Hunggo sa tinguha nilang sayon makaadto sa Japan. Dili lang gikan sa Sugbo kundi aduna gikan pa sa Mindanao nga naka-enroll sa naasoing learning center. Nahugno ang ilang pangandoy human nasayran nga nabiktima sila sa illegal recruitment. Nasayangan. Nasayangan, sir. Sayang pila yung gasto. Installment man, sir. Pila tanan? More than 10K. Kung dili ka kabalo mo apply for the test, kay mutabang sila og apply mo ra sa exam ra. Gikuha sa DMW ang ngalan sa mga tinunan kay hatagan og financial assistance ug posibleng matabangan usab sa ilang tinguha nga maka-abroad basta musubay lang sa saktong proseso. Samtang i-revoke sa Mandaue City LGU ang permit sa learning center subay sa pagkabutyag nga gihimo kining pantalya sa illegal recruitment. Usa man sa rason nga maka-revoke sa business permit is if they are conducting illegal activities. Itong owner and the manager who is present will both be charged before the prosecutorial service of the DOJ. Kini ang pagpasirado sa usa ka language center diri sa Dakbayan sa Mandaue mismo si Secretary Kakdak sa Department of Migrant Workers ang nangulo sa closure implementation din mga kapuso. Isip kabahin kini sa ilang pagpahugot sa ilang kampanya batok sa kanila problema karon sa illegal recruitment. Gikuan sa balitang bisda sa iyang habig ang nagpailang manager apan wa kini mohatag sa mga sakop sa media. Gipadayang ni Secretary Kakdak nga apil ang manager o ang tag-iya sa training center pasakaan nila og kaso. Samtang giadto sa mga opisyal sa DMW ang usa ka visa consultancy nga nahimutang sa sulod sa lawak sa building sa Barangay Kasambagan sa Cebu City. Giistorya nila ang nagdumala nini mahitungod sa gipahigayon nila operasyon. Matod ni Yusik Bernard Ulalia nga pantalya lang ang visa consultancy apan nalambigit sila sa recruitment o placement sa overseas employment nga walay lisensya. Nagtanyag kini og trabaho sa Amerika ug Finland ug sa Dubai ug nagpasalig og dakong sweldo apan gipangayuan ang mga kliyente og processing fees nga nagkantidad og 150,000 ngadto na sa 300,000 pesos nga bayad. Human nila mahinabi ang naabtan nga tagdumala gihimo sabdayon ang pagsirado sa naasoing visa consultancy service. May nagreklamo at tayo po ay nagpadala ng mga surveillance team at nagpanggap po sila ng mga empleyado, mga workers. No? Kita natin dito, wala pang trabaho, nanghihingi na ng 150,000 to 300,000. So napakahirap po yan. Dili magpailad, kinahanglan magwais gyud ta. Definitely, we will be revoking their temporary permit. Nagdumili sa pagpa-interview ang sinaligan sa consultancy firm kay ang ila kunong abogado ang moasikaso nini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.